Sukad pa gyud sa pagsugod og sangyaw ni Kristo sa ebanghelyo nga iyang gidala, naglalis na ang mga tao. Sige nang linalisay niya ang isyu, tinuod ba nga si Kristo mao ang Mesiyas o dili? Nya nisangko gyud nga gipatay siya. Hangtod karon, sige lang yapong lalis og kinsa gyud tinuod nga sinugo sa Ginoo. Daghan na kayong mo claim nga ako mao si Kristo, ako ang tinuod nga gisugo or sugo sa Ginoo. Daghan na kay na lalis lang yapon hangtod karon, siging lalis. Ana. Pero si Kristo, simple kay solusyon: mailhan nato ang usa ka tawo, ang usa ka propeta, pinaagi sa iyang mga buhat. Naay mini, naa say tinuod nga propeta. Lingi ay mong tupad. Na unsa man ka, mini o tinuod? Ay, daghan ra ba sa kayong musimba? Ah, kamo diha nganong naa man mo sa daplin diri, mo panuol mo diri kay mahimo mong mini. Gina. Ang atong pamaagi dinhi, paduol gyud sa altar, dili palayo. Ah, na dapay daghan kay likuranan ay mo diha nang daplin kay mura mong tagalaing planeta. Ah, og dili mo paduol, mini. Og mo paduol. Ah, kana ha, usa na na sa mga timaan naa magitaan ng kinaiyaha. Ana bang maglain-lain gyud ba? Kanang ako'y magbuot nako. Ana. Dinhi sa atong simbahan, way wa unta ng kinaiyaha kay manimba tas Ginoo, ang magbuot ang Ginoo. Nya dinhi sa simbahan nato, gi-practice nato ang pipila ka mga timailhan nga tinuod tang magsisimba. Unsa man? Paduol sa altar. Unsay bakanting lingkuranan nga duol sa altar, maoy lingkuri. Ayaw pagpalayo. Kay ang Ginoo moingon gyud, "Come to me." Di ba? Hoy. Kana. Nya nganong atom kaslayo? Naday "come" nga "away from me." Maingon ang Ginoo, "Away from me. Come to me." Gani ang Ginoo gani kalayo sa langit dinhi, nanaog gyud siya kay gusto gyud siya sikit. O kanang mga mini nga propeta, mao na sila ang mga tigpakaaron ingnon, gasunod sa ilang kaugalingon, wa magsunod sa Ginoo. Eh, lingi ay mong tupad og usab. Sa man ka, nagsunod kas Ginoo o imong kaugalingon? Ingna. Na kanang imong kilay, kinsa may gisunod nimo anang imong kilay? Ah, kanang imong buhok, kinsa may gisunod nimo ana? Kanang imong naong, kinsa may imong gisunod ana? Ang imong ay mga buangon kita eh. Tuo tag sige tag simba dinhi nga tarong na ta. Wa, mga buangon, apil na ning nagwali. Magdepende gina sa atong, matud pa ni Kristo, sa atong bunga unsa may epekto sa atong binuhatan, nakapahiusa bas mga tao o nakapabuwag sa mga tao? Ana, nakahatag bag kalinaw o kagubot? Niya daghang mga naa sigig simba, mo'y hinungdas kagubot, apil na ning na nagwali. Samot na lang na naglingkod niya, gaduka-duka pa. Utro sana. Kana bang atong ka-stubborn ba? Kana bang atong pagka self-righteous, pagka self-centered? Nga ang Ginoo murag wa nay labot sa atong kinabuhi, pero kita mo'y gustong mo diktar sa Ginoo. Ginoo, ayuha ko sa akong sakit. Ginoo, hatagi ko niini. Ginoo, makapasar untas exam. Ginoo, ma-promote unta. Ginoo, pero siging diktar sa Ginoo, pero inigingos Ginoo, "Higugmaa imong kaaway, higugmaa imong silingan." Ayaw pagsigig. Pangigi anang mga yuta kana, mga utang, ayaw na paningil ana. Oy, asa maminaw? Kanang mga bit ni mong bana or mga bit ni mong asawa, pasaylo alag kapituan kapito, apil na sang iyang kabit na. Asa mo sunod na? Kisay mo sunod ana be, taas ang kamot. Oh, di pulos-pulos kita buangon. Oh, na mailhan sa bunga mo na si Abraham, usagit sa modelo sa atong pagtuo, kay bisag tiguang na siya kaayo. Kani man mga tiguang, lisod tudluan, tinuod gyud, masinupakon. Mga tiguang masinupakon. Kung kanusa nahimong tiwasonon, magsige pa yung tibak. Pero si Abraham, ha, timan eh si Abraham, 90 na ang edad. Giingnan gyapon Ginoo, "Makaanak kag daghan." Ingon sa Abraham, "Unsaon pa man ako pagkaanak nga daghan nga tiguang naman ko kayo?" Ingon din Ginoo, "Tan-awan na mga bituon." Nituo si Abraham. Nisunod gihapon bisag ang iyang edad tiguang na kaayo. Wa gyud makabsis pagtuo. Ang iyang obedience to God wa mag-agad sa iyang edad. Wa siya mangrason. Mao to nga niabot yung panahon nga nakaanak gid sila. 100 years old na edad ni Abraham pagkatao ni Isaac, ilang unang anak. Diha siya nakasabot, o karon siguro ko si Abraham nakasabot na gito nga kadto diayng anak nga daghan kaayo nga gipasabot sa Ginoo, mao di ay ang mga tinuod nga mga magtutuos Ginoo, kana bang kaliwat ni Abraham diha sa kinaiya sa iyang relasyon sa Ginoo, hangtod gutong nanganak na siya ni Isaac. Pag edad og 12 anyo sa iyang anak, giingnan pag sa Ginoo, "Ihawa ang imong anak niya, ihalad nga rinako nga sinunog." Gisunod gyapong Abraham. Pila na may edad niya ato? 112 years old. Kamao lang gyapong mosunod sa Ginoo. Hilingi ana imong tupad, labi na nang medyo tiwasono na ina, mosunod pa kas Ginoo? Ina, mosunod pa kas Ginoo o purti na gid nimo yung kamasinupakon? Ah, karon ganing panahon na, dili ra mga tiwasonon mo'y masinupakon oy. Ang mga batanon masinupakon na kayo, batanon pa kana mga bata, kusog mo na mosunod sa ginikanan, panglaba, panglaba man na, bisag usahay kontras buot, bangon na, mobangon man na. Pero karon daghan na kay mga batanon, masinupako na kayo. Batanon pa gani ha. Nya ma-develop na na nila, ah, ini katiguang nga na parte na gina ka masinupakon. Mao na dinhi sa atong simbahan na atay mga role, asa mo lingkod, unsaon paglingkod, unsaon pagsimba, natay role. Nga naman, training training lang ni. Kay kani manggong mga balaod, mao ni maghatag og maayong bunga. Mao na si Saint Irenaeus, gipakamatyan gid niya ang doktrina sa simbahan. Unsa may doktrina sa atong simbahan? "Paghigugmaay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo." No, na hasta kaaway iyang gihigugma, patay siya. Eh, gano, lingi ako nung na imong tupad, na andam ka magpakamatay para nako. Sige, ingna. Kana, di man gina ninyo kaaway, kauban ra man ginas pagsimba, pero ingna ko no, andam ka magpakamatay para nako. Sige. Oh, wa gyud mo lingi. Klaro ang inyong mga nao. Hadlok ta magpakamatay oy para sa atong isig katao. Okay rag sila'y mamatay basta ako buhi lang ko, buhi lang ko. Mao na rong gubat. Gubat ba? Tanawa unsa may gibarugan anang nagsigig gubat, mas maayog kamo maoy mamatay kaysa ako. Muna bombahan tagin mo maayo, rakrakan tagin mo maayo. Pero dili na maoy makahatag og maayong bunga. Ang makahatag og maayong bunga, magpakamatay ta para sa atong isig katao. Mabuutan man or mabuangon. Sus, ug mao pa lang ni buhato, no? Pagkanindota. Pero na ba pipila nga nagbuhat ani? Usa na ilang gibuhat, Kana yung pagpalit og slot. Lagi. Daghan kay nag-text nato dinhi na ay masakiton, na ay stage 4 cancer, palit lang yapog slot, na pag gibwagan, gibiyaan sa bana, kay tuan nas kabit, palit lang yapog slot. Kay ngano man, ang gugma nila dinhi sa simbahan, labaw pa sa ilang paghigugma sa ilang kaugalingon. Mura bag makaingon ta ba nga dili babag ang akong sakit, dili babag ang akong kasakit aron muundang kog hatag padong sa simbahan. Dili gani babag ang akong kapobre. Sunan ka nang maninda lang sa bakery. Kana bang tindira bas bakery, mutigom pag yung kwarta para ipalit og slot, driver og habal-habal, mudalikyat pag dinhi gadas iyang ipalit og slot. Ni ano na nagdag sakyanan. Oh, palit gyapon. Palit eh gyapon. Oh, na naay bata dinhing magsigig balik-balik, 11 anyos na siya. Ang iyang mga madawat nga kwarta sa iyang ginikanan, siyang mga iyaan kay may man sa kay siyang mo paraig-paraig. Iyang tigumon niya iyang ipalit og slot diri. Dahil nag-ingon siya nako, "Pader Obod, nipalit na sa kog slot." Nako. Ah, biliban ako nimo mangimbitar pa sa iyang mga iyaan, "Oy, pamalit mong slot ditong Pader Obod oy." Nga di maikog ang iyaan nga ang pag-umangkon nga 11 anyos palit man ganig slot, sila na noon nga nay income, di mo palit. Unsa man na? Mao na ang kasing-kasing nga gitawag og Kristiyanos nga kasing-kasing. Kana bang kasing-kasing nga Dios nun, mao nay gitawag og tinuod nga propeta. Salamat kay daghan tag tinuod nga propeta. Halin-halin na gitawon atong slot. Ang atong halin sa atong SBF DAG as of yesterday niabot nag 28,921 ka slots. Ah, pakpak. Sus, dota na. Naapay 47,079 ka slots. Ah, mawa raman niya ni kalit ba? Labi nag daghan na kaayong mahimong tinuod nga propeta. Nya sa ato sang 19 slot challenge, kutob man ni karong sa 30 na to iphon, niabot na sad siyag 161 ka 19 slot challenge. So, pakpak yapon. Na iniingon ako, "Pader, nganong imo manang pakpakan nga niingon ra bang Ginoo wala naman kay ganti kon pasidunggan ka diri sa kalibutan?" Nako, wa man mi ni pakpak og particular person, ni pakpak man mi sa group of persons. Nya wa man sana sila mangayo nga pakpakan, kami may nipakpak nila. Oh, ningon man sa Kristo, dawat lang mo bisan unsay ilang ihatag kaninyo, pero ayaw pangayo, dawat lang. Ayaw mo pangayo nga pakpakan, dawat lang sa pakpakan. Di ba? Namo sa uban mubadlong nako, "Pader, ay kong pasalamati kay mawa na ko'y merit dito nakuha man ka mangayo nga pasalamatan." Awa, abisan pag 1,000 times ako magpasalamat nimo, wa man ka mangayo. Kamong mga bana, wa mo mangayo nga pasalamatan sa inyong asawa. Wa, di malangit mo. Kamong mga asawa, wa mo mangayo nga respetuhon gid mo sa inyong bana. Wa mo mangayo. Kinsa dining asawaha nga okay ra gyud insultuhon or i-abuse sa bana, ta sa kamot? Ah, pulos gyud mo mga way ayo. Pagbag-o na oy, pagbag-o na. Kay ikaw pa der, okay ra ka o binuangan ka sa imong parishioner, okay. Okay ra kag libakon, okay. Okay ra kag dauton, kadaghan na, okay. Okay ra kag patyon. Time sa ha, ato sa una-una. Patyon ta makahuman baka mo aning project din no. Makahuman mo dili. Ah, di og pagbuot sa Ginoong patyon di okay ra sad. In short, ang tao nga maa, ang tinuod nga propeta kanang kanunay nga nagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, mahinumdom ang Ginoo sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Pasabot, ang Ginoo mao gyud atong sundon kay di gid ni siya malimot. Kita dali ra man tang malimot nya. Kun atong sundon ang atong kaugalingon, malimot tas atong kasabutan. Daghan na kay dinhing gustong makigbuwag sa bana kay sigihan na lang siya kulata. Ingon na ako dayong pahinumduman, pagkasal ninyo, unsa may inyong kasabutan? Ingon siya, "Ambot, pader, eh. Lisod kay, pader, nalimot na ko, pader." Nako, kinasal mo o kinasal nako. Niingon mo pagkasal, sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway og sa kapitos, sa sakit og sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mubulag kanato. Nahinomdom ba ka ani? Eh, sa oo, niingon ko na sa una, pader, pero lisod, pader, eh, lisod. Nako, oh, baka kun ka. Balik og sunod sa Ginoo sa kasakit og sa kalipay. Ako din nga naon. Hangtod yun, maulian ba sad? Bitaw, pader, no? Nako, karon kasakit, paron niagi man kag kalipay. Pag honeymoon day ninyo, Wa na to'y honeymoon, pader, mabdos naman ko ato, pader. Nako, ah, kadto na lang kuan, kadto na lang wa pa ka na mabdos, katong una gid ninyo bang tinukhangay, unsa may imong gibati adto di ay? Atong inyong date-date ana, di ba? Malipayon ka uban niya. No, mukilig ka, ma-excited ka. Ana, maganahan ka. Kadto siya mao to'y kalipay. Ah, karon mao na ni ang kasakit. Embrace, i-embrace ng tanan. Lipayon ra kas Ginoo. Nya abi ninyo, mga igsoon, 100% sa misugot og misunod aning maong tambag, kana bang mahinumdom tas original nga gikasabutan nato, tali sa Ginoo ug tali sa atong isig katawo, 100% nahimong malinawon ang ilang kinabuhi, nasulbad pa gid ilang problema. Ngano man? Kay milihok ang gahom sa Ginoo ngadto sa mga tao nga masinugtanon sa iyang kabubuton. Si Abraham nakatagamtam og katumanan. Kita sad makatagamtam og katumanan. Si San Ireneo hangtod karon nahimong modelo sa pagsugot sa kabubutos Ginoo, taliwala sa kasakit hangtod sa kamatayon. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing na sugod karon, mag mahinumdom na tas atong kasabutan, ha. Ing na mahinumdom na tas atong gikasabutan. Ayaw limot-limot diha. Nya na timingan man ang imong gilingi, ang imong giutangan na hinumdum ito kanus. Hinumdum ito kanus akan isaad, ha. Basig maglimot-limot ka diha. Sige, manindog na ta.